Hello guys! Welcome back to my YouTube channel and it's my 5th vlog. Kaning vlog is akong i-film ang before, during, and after sa COVID-19 vaccination. So naanami karon diri sa Santa Cruz Municipal Gym kay diri ang venue. Ug kauban ako akong mga workmates. First is si Jocelyn Day. Hi ma'am Jocelyn Day! Okay, mao ni siya kung kauban niya teacher no, taga Bansalan ni siya. Nagsayo dyan siya diri kay para jud makakuha mig priority number. As of now, nakakuha mig priority number so nalipay mi kay maabaksinan jud mi today. Kauban po na ako karon ang pinalangga ni Tancho. Hi Ma'am Mapel Arneta. Kauban po na ako na si Ma'am Mapel Arneta sa work. Kauban po na ako karon ang pinalangga ni Adones. Tantananan. Hi John. Si Ma'am Jonna Perry Lampago Auditor. Kagwapa ba? Actually, taas na kay ang pila. So, nagpasalamat din nga nagsayo mi. Alas 6 na anami diri. So, nakuha may priority number. So, excited na ko nga nakulbaan. How about you, Ma'am Bay? Nakulbaan sad ko, sir. Excited good, pero nakulbaan, pero mag-pray lang dyan ko nga okay ra gyud ang vaccine sa mga tao. Ito, tama dyan to. How about you, Ma'am Mafel? Same thing. Excited na nakulbaan. Naunta ko ano siya. Kanang effective na siya. Same ang feeling day, no? So, more normal ra. Ma'am Jo, pangutanon tikaw, sina-feel ni mo karon nga na diri, mabaksinan na ta? Aside sa naglain ako ang tiyan, naglain akong naong, okay lang. Maan ko sa nakulbaan niya, sagod excited. Kaya, sa una lang. Para sa ekonomiya, ako na ta. So as of now, nagpaabot namin nga mag-start na no. Actually, naabot naman nila mga staff, vaccination team. Tama ba kung term? While waiting no, kay kuan mingaw manuoy, laay manuoy. So mangutana sa kumambay. Ang aside sa bukton, asa pa pwede, pamilya niyo asa pa pwede nga i-inject ang vaccine. Ako mga nakita mong good, mga nagbalaan ng mga friends lang Oo. na nakapag-vaccine na. Wala ko padungog third year na nasa Bukton, sige. ikaw na kailain niya. Ako ang yun ang doktor niya nga sa akong suwang na ko ipa-inject. Kaya basig effective ang vaccine. Ma'am Mapel, kung papilyon ka aside sa bukton, asa siya pwede i-inject? Asa man? Kanang pwede sa may legs. Pero di ba ang mga bata sa legs? O di ba mga bata sa una pag mag-vaccine either sa paa, dere, or sa bukton. After Mga bata man to, dili naman ta bata karon. Labang ka. Ikaw na po Jo, dali Jo. Anang kung papilion ka Jo, aside sa bukton, asa pwede i-inject ang ang vaccine? Sa agtang, Ano lagi ka sa ko pag sulit agtang ano problema sa agtang nato ni hayag do. Kanong sa agtang? lapad-lapad manggod. Pero ako adyo di mo pasabot ana pa. Lain nagbaba ni mo Jonathan ay. Guys, happy to jud magsugod. Ganina na introduce na ako tong tulo. Karon na pod is naabot ako isa pa kakauban kay gikan pa siya nagkaon. Ladies and gentlemen, the one and only. Pa! Siguro matagkita uy, unsa naman ka uy. Ano, pwede ka namang kita kakauban dito. Wala kay like friends? Wala. Wala ka luoy pud mo. Sorry na siya akong friend, akong beshi, si Bujoy, Ma'am Bujoy. Ako po ipangutana sa imuha, ako mga ipangutana sa ila ganina. Wala na pangutana, o sa feeling ni mo karon yan, na natadiri mabaksina na dyan ka finally. Hadlok, uy. Hadlok, dude. Yung mo tanan lang kisa ko na. Sorry, gadlook. Ano man? Siyempre, wala ka ba sa effect, no? Yeah. Ang balita mo na ko kay maka-blooming daw ang effect. Blooming, so dapat 100 ko pa siya. Patusok ko kadadlaw. Ang yun yun akong doktor niya, naghanon jud. Bali 500 ako, ang tusok ko. Di mo na akong dextrose. Okay, ipangutana pa na ko sa ila ganina nga, aside sa bukton, asa pa siya pwede nga i-inject ang vaccine? Hindi na ako pwede sa apil. So, samot ka dako itong aping ani eh. Siyempre, pantayan man na. Left and right man na siya. Wala siyang botox pa. Ano yun? Dili ka gusto nga sa liog. Ay, okay mo. Dako nagsampo. A few moments later. Guys, so nakasulod na ko. Finally na ako diri sa kataas sa pila. And
Nadali akong friend. Nadali akong Mads. Hi, Mads. Nakita dyan ako siya dali no abtik kayo. Lahira dyan itong frontliner na friend. First step is pre-registration. Pinakagwapa sa ako. Hi, Mama Rose. Ready na? Kumusta sa pagpila? Nakauyon? Huwag ko kauyon. Kaya agnas kaya kong beauty. Pero go, laban lang. Okay guys, nalapit dito sa step 2 which is the screening. This is a screening area. Namin na lang ang form na health declaration screening form. Nakabutang na rin is for Sinovac. So let's go, Sinovac. Sinovac muna. Kapan na na high school sa Tuban? Sir Lloyd. Kailan ka na Sir Lloyd, ma'am? Kailan siya sa Kung man siya ni Edna kasi sa Regress daw, Sir Lloyd. Thank you kayo, ma'am. Muna ni siya. OMG. Vaccination time. Sa'y feeling care. Oy. Pwede na sa wala man to. Hi, ma'am. Ma'am Edna, hi. Okay naman. Let's go for last step sa monitoring na ka. Then after this, pictorial of course. So far, hindi siya sakit ang inject. Wala kayo, wala. And the feeling, mga 5 minutes after sa pag-inject mo, okay man, wala man. Okay na siya so far. Okay, diri na. Josie! Hi, Boji! Si Junatot na ambot, pangita din. Kumusta, Boj? Hello. Hello, ini blooming na lagi ka. Josie, kumusta? Okay na siya ni Tapit. Tapos pag-beauty ko gaduha. Nagkaat akong blood pressure. Hi! Kumusta? Hello. Okay guys, sumauto na. Humana na ko ng steps. So, ano na na-effect sa ila? Puso ko, wala pa man. Uy! Murag beauty ang basihan. Peace and the peace. Okay. Hulo-pulo. Let's go! Kumusta ang bukto na to, Mad? Okay ramad. Mul-mul siya. Murag, paglahi lagi ang nagmulmul. Abot sa tita ni Beck, ha? Kumusta itong bukton, di ha? Naghapon siya, sir. Okay rapon. Ay, napagyapan ang bukton. How about Adonis, girl? Laylay. Pinami diri sa gawas sige paabot na mo ang pinalangga ni Tansyo. Pero dyan naulahi sa mo ang priority number. Happing laban na. Hindi siya abot. Ala, mamulgar maka-juicy. Ha? Sorry, Pingon. Besh! Hello, blooming lagi kay karon. Enjikan lang gani. Thank you so much. Sorry, uto na yun. Tapos required, judi ay nga magkuan, BTS. BTS. Ay.
the BTS. Ang likod BTS, sa tubangan BTS, pag-abot sa kuan. Ang patiis. Pakita ni nga ni dawat-dawat. Ka-blooming ba sa kong beshi, uy? Tinanad ang effects of vaccine. Dili na lang ko mag-vaccine. Ka-blooming ka ayo no. Sayangan dyan ang laki ana. Shout out kay awa. Oh. Nagmahay dyan ka. Ka-blooming anak. Pero kung ako sa imo ano tama ra pa din magibuhat. Alina na si Mapping, Ma'am Mapping. Kumusta man? Na high blood ko, be. Mao dito na dugay mi paabot nimo no kana high blood. Nakaduha ko ka round sa BP. Oskin. Para na, mga una to. Okay guys, so manag-lunch ang Sinovac Beauties. Curious na ito sa mga side effects jud aning Sinovac mo. Ang uban sa ila kay nagnamda daw ang bukton. Kisa yan ito? Hello po, thank you kayo sa iyong pag-uban sa kagay sa akong vlog. Time check, it's 2 p.m. So it's been 2 hours gikan sa pag-inject sa vaccine. So kung na-feel karon is as in katugo na kayo ko. Katugo na kayo ko. Nagsugod na po siya kasakit ang atong tinusukan good pero makaya naman. So mao to, tagis ako. Good morning guys. Today is August 7, 2021. It means 24 hours na after sa vaccination. Grabe. Ito ang effects ako guys. Grabe chud. Kaya mo ni-blooming sa mga. Ni-blooming sa mga. Wala man ka nang. Ang nabantayan na ako is sige na ko katulog. Balik ko natulog ay. And kung sa bukton po ng hisgutan, diba? Bukton for sale. Di man siya laylay, wala ko pa-feel nga laylay. Wala ka nang sa tinusukan lang, sa tinusukan nga part kay murag na ay something gaong normal siguro kay syempre natusukan na. So far, I'm okay. Okay na dyan. Wow! Hello! Day 2. So, sige lang ha, mag-ring light lang ko kay sabi pa lang dili ta blooming. Nagkadugay no, gikan sa pag-vaccine. Syempre, makulbaan dyan ko kay sa kong madunggan nga gitakigan sila. Grabe kaayo ang sakit sa ilang ulo. Oo na makulbaan po kong apil no. Pero 48 hours naman gikan sa pag-vaccine no. Once again, Sinovac ako ang vaccine. So far, wala dyan. Diba akong salt sa day 1. Ako na feel lang is ang sa inagian sa tusok kay medyo sakit siya. Karon kay wala na siya. And then gisulti pa na ako sa day 1 nga patugon ko perminti. Pero karon mao gihapon siya. Kaya nang ganahan gyapon ko matulog. Normal na siguro nga effect sa vaccine no. And same ra jud sa ako na feel no gikan sa day 1 karon is mo feel na ko ni blooming kog taman. Magbuot. Ayaw pagbuot. Char. Ikaw, thankful kaayo ko no kay wala na ko to na-experience tong na-experience sa uban. Siguro, depende ra dyan na siguro sa effect sa imong lawas. So, kay lami makog lawas, lami po ang effect. Char. Kahilas eh. Bitaw, oy, so far okay dyan kaayo ko. Wala ko'y headache, walay fever, walay body pains, o just beauty. Pagka-anyag lang jud. Blooming na jud perminti. Maura na. Hello guys! It's day 3. Sukad atong nabaksinan ko no. So, it's my last day of observation. Char. Napi mga last day no. Siyempre, okay yung nga mag-observe jud 3 days gikan sa pag-vaccine.
3 days naman ang nabay, wala chud ko worse nga gibati. So mga pagisulti na ako sa day 1 is medyo sakit akong diri, kanang inagian sa tuso. Then pagka day 2 is wala na kaayo. Tapos karon wala na jud siya. Kinakaayo ko. Okay ang effects ako sa Sinovac. RHU Santa Cruz. Thank you kayo sa inyo ha. Thank you kasi yung team. And also sa katong mga na-vaksinan, congratulations to us. And for those na wala nagpa-vaccine, syempre gina-respect na ko inyong desisyon nga wala mo nagpa-vaccine. But for those nga wala pa na-vaksinan pero gusto magpa-vaccine, I hope nga dako ni siyang tabang ang video no sa inyo nga para at least man lang makabalo mo kung sa mga kaagi before, during, and after sa pa-vaccine no. For everyone, laban lang tayo ng pandemic no, mahuman na jud ni. Stay safe and always lang jud ta mag-abide no sa IATF. Yung ilahaman yung goal good is safety for all. Once again, this is Kiris Lopez. I am expressing my thanks to all of you guys na padayon niya nagsuporta sa akong vlog. Thank you po kaayo sa pag-watch ani nga vlog. Sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe. Thank you so much. God bless. Stay safe everyone.